ng bayan sa Kuskus, Bapicos. Naanda na sa mga politiko nga matag bubarog nga mga proyekto nga ilalom silang administrasyon. Di pud mawala ang ilang mga hulagway ug mga pangalan nga ibutang sa mga tarpaulin. Dako pagid kaayo tupad sa ilang mga proyekto. Daghanan nanawagan nga unta ana-anay balaod ipasar karon sa Kongreso nga magbawal niining kinaiya sa mga politikong mahiligon sa pagpanapot sa mga tarpaulin tupad sa mga proyekto. Nga gani nakaong karon sa Senado ang propose nga bill ni Senador Chis Escudero nga magbawal gyud sa asoy na andan nga buhaton sa mga politiko. Sa inyong lantaw, pabor ba kamo nga din ana ang mga politiko nga ipabarok ang ilang mga tarpaulin tupad sila mga proyekto? Sa inyong opinyon, ipadangat ka na cell number 0912-893-2585 ug sa linyas telepono sa 212-4654. Pulso ng bayan sa Kuskus, Bapicos. Radyo mo nationwide. Kasama, mayong buntag mga kasama. Adlaw karon nga Merkulis sa 16 ning bulan sa Pebrero 2011. Magig-uban na sab kaninyo ning mga kasama sa atong programang Kuskus Bapicos sa inyong mga kasama Kini si kasamang Archer Capadiso. Ariel Abog sa gihapon mga kasama sa atong isyu karon nga kaning ni ang mga billboards, mga tarpaulin nga gigamit nga mao kunoy transparency sa mga proyekto nga dagko kay marka sa mga dagway hulagway sa mga politiko mga kasama. Pulso sa mga katawan kasama rin sa itong issue karon nga pangisgutan. Kabahin ni siya tarpaulin makasama kay sagad mo kung natong makita kasamang Ariel sa mga proyekto. Ambot og kinsay politiko kasamang Ariel nga wala nagbuhat nini. Na matag ana ay proyekto nga ilabi pa sila o nahimo kana namugna kana ubos ng administrasyon na amang gyud ang ilang mga pangalan, subay o pinasikat sa mga tarpaulin kasamang Ariel. Yes. Kini karon ang atong himuan or atong pangayuan og pulso opinion gikan sa mga katawhan unsa nay kasulti niini kay anaman poy depensa kining mga politiko makasama nga kanang tarpaulin amo nang gituyo aron nga mapaklaro ipakita sa mga katawhan nga mao ni ang among nahimo mo ni kantidad, meaning in short makasama transparensiya. Pero may uban kasama rin mo ingon nga pasikat lang ang mga politiko, ilang giangkon ang mga proyekto dili ra ba ilaa busa nga ato karong pangayuan ug opinion ang mga katawhan niining isyu karon kasama Ariel. Yes, kasama Archer. Ang nakita manggod kasagaran sa mga katawhan nga mga koreksyon nila nila, ang dagko no kay hulagway diana kasama Archer. Pwede tingali pagkambiyan na ng hulagway, kambiyan na ang unsay ilang mga ngalan diha. Kaya ang importante diya, kanan na ang ngalan sa proyekto o pilay kantidad o naunsa na ang giun sa pagkakuhaan ang ano na inaana na kasama Archer. O nasa linya kasama nga Ariel ang atong suki nga musalmot makasama si kasamang Shelbert alias Veritas sa Pulso ng Bayan. Palihog tag stinger kasama nga Ariel. Pulso ng bayan sa Kuskus, Bapicos. Good morning kasama Bert. Good morning kasamang Archer o Ariel. Yes. Nabinaw ko kayo na sa imong editorial. Lindot kayo to. Ang akong ako po una babahin aling okay naman siguro kung na ay tarpaulin para makatunggingon lagi ni mo transparency para makita. Oh. Pero kanang kung pwede di lang siguro butangag naong. Di na butangan ba kawas nga maka-save po na ekonomiya kay tarpaulin ko gasto ko na, di ba? Sabi na cooler sa ink sige gamit no? Then ang rason ako nga para ma-support po ba ang usap ka politiko nga dili ba magpa aron-aron nga kumo proyekto na niya nga nabang dili ipahambog kay biblically speaking murag gibawal ng murag kung akay mahimo ipasibantog nimo, di ba? Na magito yung mga kaso diya sa Biblia nga si Kristo nag-ayo og masakiton pero dili niya buot ipasigarbo o mangaling na siya mingon nga ayaw ning ipanugilon na pero ipanugilon lagi sa mga tao. Ana ba murag pagsukod po na ba sa politiko ba nga diniyos bigod ang ilang pagserbisyo nga bisag gilibutang ilang nawong diha ilang pangalan mo serbisyo gid sila kay kung maingon og transparency okay iba basta nga mao na ang proyekto mo na nahuman pero murag no need na siguro butangan pag lan or kanang naong pero kung
Pero para masiguro yun imong kinaiya na willing mo yung kamo serbisyo bisag wala ng mga inana, mas may siguro nga mauyod po ko sa kang kuan Jesus Escudero nga di na siguro importante nga ipasipantog pa na ito kaya hibawa naman po kinsa nang tumala ng panahon na. So di masukod kung kinsa kitong matinudaanon ng serbisyo nga bisag dili ma-advertise silang ngalan pero nagtrabaho sila. No? Kaya lang siguro kasama nga show kari. Yes, salamat kasama Bert. Natay text na dawat gilayon kasama Ariel. Opinion mo. You have a message. Text. Gani, kung gusto na ito nga transparency lang, pareha na ko lang ng mga building permit, mga dagko ang billboards dyan, nga ipangtukod ng mga building. Inaana lang nga pamamagiha. Walay mga dagway na way na bisang kinsa dyan, kundi ipakita dyan ang mga design o mga kanini ang gasto unod o pilay kantidad. Kana lang dyan, dili na mga dagkong hulagway o ilang mga ngalan through the effort. Oh, through the efforts may noon nga ang kanini ang kanang kwarta nga gigasto da iyam na sa mga katawhan. O niya, kakuhan makasama sa usa ka leader, sa usa ka opisyal, pananglitan ikaw gobernador, mayor, makasama imong kakuhan ng magpatukod kag mga proyekto. Dili lang mga programa, kundi mga proyekto, infrastruktura kasamang Ariel. O niya, nakahuna-huna sa kadaghanan nga man, nga imo maunta ng kakuhan, nga nung imo mang ipasibantog, nga ikaw nagtrabaho niya na, nga imo mang ginang kakuhan in the first place kasamang Ariel. Una karon kasama Archer nga mura na practice lang gapon pangampanya lang gapon para sa ako nang kalakihan na pangampanya lang gapon basi humana ang eleksyon gani basi kung sao na to badlo nga ginadili niya panahon sa eleksyon kana dili pagpatapot dia dili si asa dia dahan kay mga violation nakitaan pero wa may napailan tong kaso kay paabuton sa ang mga katawhan mo poy mo file og kaso dili man ang mismong gobyerno mo file og kaso niya ng mga tulibagbag nga mga lansar. Pero sa atong habig kasamang Ariel nga nun ni ingon ganina sa editorial nga immaterial kanang mga hulagway pangalan sa mga politiko pananglitan. Tagaan tamong senaryo makasama. Naay balay gitukod o niya kanang nga balay kasamang Ariel naay usa ka tawo bisag patuod iya kanang kaakuhan nga magpatukod niya na kaya man ang gipanumpaan apan wala ba di ay or unsa may dautan nga iyang ibutang iyang hulagway iyang pangalan aron mo nga i-appreciate ba sa mga katawhan makasama kaya nang po ubang katawhan kasama Ariel nga di malang kining mga nagbuntaog ng mga proyekto di malang ang kasagaran nga mabantayan sa mga katawhan makasama abi ninyo kana lamang mga lubak-lubak na dalan nagreklamo pananglitan mo ulit igmutya makasama uy ang dalan has kang lubaka reklamo din kus mayor pero kung pananglitan ka sa mga Ariel limpyo na ang dalan maayo na kalsada ambot og 15 ambot sa pulo bilang na usa magpasalamat sa mga politiko busa nga gituyo kini sa mga politiko po siguro kasama nga i-appreciate siya bisig sa usa lang kay gayon i-appreciate sila makasama nga mo ni wala na usik ang buto sa mga katawhan nga na kanila kay gisuklian man og insa sa serbisyo kasama nga riyan pinagi sa mga proyekto pang infrastruktura. Sa laing habing adunay pipila ka mga kaigsunan nato kasama Archer matod paligi nila nga garbo nila ng mga butanga sama na makapasar kag bar makapasar ka o mga board exam. Mutangan nyo nagtapuling mo panimalay nga, board passer ka, engineer, unsa dia, teacher's board, bar examination, gado na ka. Ipasigarbo yun mo. Pero kanina yung pamagiya kasamang Arce, kay tungod ligid dagan sa politika nato din sa nasod, gawa na hinungdan, gusto ikurap ang mga panghunahuna sa mga tao nga siya maayong laki o maay ba ka na, pero sa nang tunganay mga kasama, wala lang yan po hinungdan kay dagan mga underground nga mga pamaagi nga wala na siya sa mga katawan. Ipamaagi lang ni Ana nga maimpusar kanunay ilang mga dagway da, makitaan kanunay da sa kadalanan nga sila maayong laki mga kasama udan adunay nabuhat. Kung usbon lang kanato, dili ingon walaon. Apan kani kasama Archer ibutangan da kani proyektuha nabuhat ani administrasyon na karon. Dahil nabuhat ani niya mga pamagiha muni kantidad. Dili ibutang na ilang mga dagway da kasama Archer kay sumala pa na ilhan na daan. Ibutaran lang kay daan. Dili kay pasigarbon lang at through the effort. Ako di ko mo uyon anak kasama Archer. Ibalik si kasamang Shilbert kasamang Ariel. Bert, good morning. Kay mubo lang pasumbay kasama Archer o Ariel. Napuwi punto si kasamang Archer kanang reason po pagpasidungog no kay bisag Biblia po napo ng pagpasidungog sa mga angin pasidunggan. Pero sa akong nasabtan ng pagpasidungog okay lang na siya basta dili mahulog nga self-serving pananglit ko na mga tao may nagpasidungog so sa kapulit
proyekto. Pero kung ikaw mo'y musuko, nga pasilunggan ka, ikaw mo'y magpahimo, mura o self-serving ba, no? Mura siguro mo na akong pasumpay ba sa Marjo, Ariel. Yes, salamat kasama Bert. Na-text kasama Puso Ariel. ng bayan. Opinion mo. You have a message. Di-cancel number 0910-751-8028. Good morning, sir. Kanang billboard okay raman na. Walaon lang ng ilang mga nawong sa politiko o ilang ngalan. Ang ibutang ngalan sa project, pizza sa pagsugod, o ang pizza sa kahumanan kasama Ariel. Murag, subscribe siya sa mga puntos gibuhian kaganina ni kasamang Shilbert kasama Ariel. Ipaapas pa siya. Pizza pagtapos o kantidad sa project, ngalan sa kontraktor, maunay regulation sa engineering. Muna kasama Archer, gusto na to ipadangan sa mga katawhan. Lisod mo kayo na naamusa ka kag-stage nga na kay award, ikaw na po'y masapong sa imuhang medalya. Ikaw na po'y mapasidungog sa imong kagalingon mga kasama. Muna na ang kasagaran na practice din sa tuang nasod. Di lang kay din sa tundak bayan sa Dipolong. Kinitibuk ang nasod na niya kasama Archer. Kasi asa ka musaka bukira kung kana siya ispaltoho na gani, buldoso na gani. Ada ko kay kartula na yun. Tula import na dayon na. Ang kamutan kunuhay nila. Wala sila sa daan na sayod ang mga katawhan, di sila nidagan. Kahit gusto sila mo servisyo sa mga katawhan, muna mga kasama. Kaya gusto na to, tarungo na itong panggoberno, tarungo na to, servisyo na itong mga katawhan, muhatag itong mga proyekto, unya. Ibutang to sa itong pangalan, kay kanana, kay kita nakabuhat niya na, nga ang mga katawhan ragyapon ang nagbayad niya na mga kasama. Kawa pag pulos gyapon nga iatong ipasigan po atong kugalingon diya na igol lang ta nagtrabaho gisultan sa mga katawhan. Dugang pang text sa mga Ariel, cell number 0909-7725-018. Pasikat ra na ila aser sa mga politiko. Pwede raman og isulat na sa plywood, name sa project o ang price o estimated date nga mahuman. Dili kay tarpulin mahal pa. Ang dapat nga diin na ang project, ang mga tao diha nakabalo na sila og asa gikan ng project. Butang-butag tarpulin, pasikat ra sa lumalabay. Pero ang project ambrot. Ambrot na human ba? O kanus ka mahuman. Namo ko po'y kinaiya sa ubang mga politiko kasama Ariel. Kini mo gini kasagaran gid nga makita sa mga katawhan kasama. Wala pa gani na sugdan pagtukod ng proyekto, naguna nagbarog ang tarpulin. Wa pa gani natapos, ani tarpulin. Mo po ni usay kasama Ariel nga may mga tao pasikat man ka Mr. Politiko. Ngano nga dili man nimo paabuton nga mahuman ang proyekto di sir barogan sa mga tarpulin. Balihon ba? Balihon. Mga kasama, una pang tarpulin. Ulay ang project. Unya atong tubayan tong argumento ni kasamang Shilbert, mga kasamang Ariel nga self-serving. Di na kinahanglan nga ikaw pa mo'y moingon sa makatawan nga hala, dahiga ko ninyo. Kaya mo niya kung gihimo isip inyong public servant. Mga kasama, kinahanglan ko nga ang makatawhan o ana sila appreciation, sila mismo ang mo-express nilang tanan kasama Ariel. Hinoon, sa unsang pag-i-express sa makatawhan, it's up to them. Pananglitan, eleksyon, ilan ang sublian. Muna'y pamaagi ng ilang giila ang serbisyo sa politiko. Serbisyo na kasamang Ariel nga giila sa makatawhan nga maayo si Mr. Politiko. Kung maghisgot na kasamang tarpulin, kung kana man gani ang gitumbok ni Sir Shilbert nga expression sa appreciation sa mga katawhan, di po siguro kinsa may gwapuang katawan kasama Ariel, private money, himuon yang tarpulin, aron pasalamatan si Mr. Politiko, imposible na. Busang ato nakita kasama Ariel nga, ang gitumbok ni kasamang Shilbert, kanang appreciation nga, gikan sa kasing-kasing, dili pagi sa tarpulin, kung dili, pag-abot sa eleksyon, di kakalimtan kasama Ariel, suportado ka gihapon sa mga katawan nga nakapahimulos sa proyektong imong gipundar, isip, imo ka ng kakuhan kasama Ariel. Muna kasama no, kasagaran yung mga manifesto sa una-una sa usa ka tawo kasama Archer. Kani bang gikurap na daan ang una-una sa mga tawo, layo pang eleksyon. Nga kunuhay sila maayo ang nagserbisyo sa mga katawhan kasama Archer. Nga lugos man gani nato sila ma-interview gani. Manha ta sa atin lang mga bahatan pastilan asa kay kunuhay busy. Ganun wa mas lansa pagka-busy mayor. Nan kana kasama Ariel, atong patayon ng diskusyon. Giingon dito nga, namubalik siya, si Shilbert. Sige Bert, padayon Bert, kay ato ng kurtihan o gamay Bert. Lang yun kayo. Bayas ba sa atong bagong manager ba, no? Bahay kayo mo dala sa programa. Di naman kinahanglan tarpulin, di ba?
ginalag tarpulon kay ang buhat nagtuka naman nga maantigo gyud ka, maay gyud ka, di ba? Salamat, sir. Ng bayan sa kuskus, Bapicos. Muna diingon ba kasamang Ariel nga, tuguti ang laing tao nga muhukom ikaw maayo. Ayaw pagpasikap nga ako. Mauni, si Archer Capadiso. Self-serving na makasama. Tuguti ang makatawan mingon, oy, ana siya si kasamang Ariel Abog, gawas nga gwapo na. May pagina, modelag programa. Muna, ang punto nga gipuyan ni kasamang Silbert, makasama. Nga, kanabang, ang punto gud sa atong editorial makasama ato lang ipatinaw, dili ang kabahin sa apreciation. Kung dili, kanabang plastada sa kanang kwarta nga gipuhatan. Kay granting, granting naman makita ka sa mga panagway nila, mga pangalan nila, panultihon pa, pero wala kang po siguro gikalimtan pagsulat na kasama ang kantidad sa kwarta nga gipahat niya na kini say naghimo sa bawang proyekto. Kano sa amahuman, kano sa magsugod, makasama. Napay test kasama rin. Naay tarpulin diha sa katipunan, dagko kayo, hapit na magabok, nangabuslot na. Pero ang project nga pantalan, maupay pagsugod, ambot, mahuman bakahana. Napailain text din kasama Archer. Let the performance do talking. Muna kasama Archer, no? Nga kasagaran lagi atong mga kasama. Kay kanini ang tarpulin, di sa diingon nga walaon kanini mga billboard. Para lang sa ako, di po niya ngayon walaon tiyali kay parang makitaan po sa mga katawan, unsay lang lihok. Pero kana ilang mga hulagway o mga dagko kay pangalan na di po na maayo tiyali. Dako pa noon ang nasuwat niya sa ilahang pangalan ang hulagway kaysa nasuwat niya nga pilay kantidad o unsa ang pamaagihan na dapat na siya kasama Archer. Ang gusto na nato din nga para ito yung giingon ganina sa editorial nga kung tantango na siya o ipadapat sa proyekto, di ba nakabot sa kadugpa man gani? Kay pitin dako ako naggasto na ang kanalang kontraktor daan pag papapatag na ang kalsada. Pero kana na ang tarpulin, gamay-gamay ra jud sa gasto. Pero ang punto man ko dinay mga kasama, sa ako lang, mura magnakurap na una-una sa mga tao, nga kana siya aron propaganda siyang kagulingon, nga kana siya may laki o nagserbisyo sa mga katawan, nga gani siya ang gipanulti da pagsuwat niya nga murag iyahan ang kwarta panudlanan siya kagulingong bulsa nga diha gikan siya bulsa jud nga kana siya gipadapat nga proyekto kasama Archer. Radyo mo nationwide.